Sa pagsugod sa public ministry ni Jesus, lahi ang iyang pamaagi. Busa ang mga tao natingala kay sa traditional nga practice, kung ikaw usa ka magtutudlo ang imong mga tinun-an, dunay gitawag na to nga strict observance of religious practices sama sa fasting o sama na sa mga triple pillars sa ilang tinuuhan, ang fasting. Unya, kining mga tinun-an ni Juan, wa na gyud sila makaagwanta. Nangutana sila kang Jesus. So nindot po na nga kinaiya nga, kung di gani kang makasabot, mangutana ka, nganong ingon ana ang inyong practice. So, adto sila kang Jesus o giingnan nila si Jesus nga, nganuman nga kami o ang mga Parisiyo, sige og puasa, apan ang imong mga tinun-an wala may puasa. Ang tubag ni Jesus, naghuna-huna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila. Apan kung kuhaon ang pamanhunon, magpuasa ni sila. Sige, pasabot ka na to ni Jesus nga, ang pagpuasa nga gi-practice sa mga tinun-an ni Juan o sa mga Parisiyo, usa ka pagpuasa sa pagpangandam alang sa usa nga moabot coming. So the preparation, ang ilang fasting is preparation for someone to come. Si Jesus wala nila hibalui nga mauna ang ilang gipaabot, og ang presence ni Jesus is the reason to rejoice. Mao na nga ang iyang mga tinun-an dili magpuasa samtang kuyog pa sila ni Jesus o si Jesus kuyog pa kanila. Apan ingon si Jesus, moabot ang panahon nga kuhaon ang pamanhunon, referring to himself, og diha magpuasa na ang mga tinun-an niya. So ang puasa sa mga tinun-an ni Juan o mga Parisiyo is a fasting in preparation for someone to come. Ang fasting sa mga tinun-an ni Jesus is a commemoration of that someone who had come. So katong miabot na ilang ihiramduman, pinaagi ni alang fasting. So ang fasting na to is to remember the presence, the physical presence of that someone who had come. Ang ila, preparation for that someone to come. Ang ato, commemoration of that someone who had come. Na kung mao karon, ingon si Jesus nga, ang iyang presensya mao ang tinubdan o hinungdan sa kalipay sa iyang mga magtutuo. Physical presence nawala si Jesus physically. Apan miingon siya sa Matthew 28 verse 20, hinumdumi ninyo, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Iyang gipasabot nga ang iyang physical presence mawala, apan siya in the spirit magkuyog nato hangtod sa katapusan sa kalibutan. Si Jesus ang hinungdan nganong ikaw ug ako, nganong kitang tanan, bisan nagpas-an ta og mga mabugat nga suliran, nagpas-an og nagatubang og mga makahahadlok nga hitabo sa atong kinabuhi, apan maka-afford paghihapon ta sa pag-enjoy, sa pagkatawa, sa pag-smile, sa pagkaon-kaon, sa kanang pag-party-party, maka-afford gyapon ta. Kaya nga naman, Jesus is the reason of our joy. Kunya, ingon si Jesus nga, kini nga pagtulunan, nagkinahanglan og kasing-kasing nga abli. Kay kining pagtulunan nga bag-o, dili pwede imong ipilit, imong itapak sa karaan nga nahibaw-an o karaan nga pagtulunan, kay makagisi kini. Yo, kung kay daan nga panapton, tapakan nimo og bag-ong panapton na dili mo bagay. So kung mao ni, ingon si Jesus nga aron madawat ang iyang pagtulunan, nagkinahanglan og a new heart, a new mind willing to understand the teachings of Jesus. Ang mga Parisiyo close-minded
wala sila mudawat sa teaching ni Jesus. Busa, ang maong teaching wala nila mapatidlom sa ilang kasing-kasing. Apan ang mga tinun-an ni Jesus, midawat nining maong pagtulunan o mao kini ang ilang napuy-an. So, to receive the teachings of Jesus, kinahanglan og open mind and open heart to receive the teachings. Unya, ingon siya nga, kung dili gani ready ang tao sa pagdawat ni ining iyang mga teachings, sama kini sa usa ka container sa wine. Kanang ila is panit nga container, unya, gusulod ang wine. Ang karaan nga container, dili dapat sudlan og bag-o katungod kay in the process of fermentation mo expand tungod sa gas nga mugawas ang maong panit nga container sa bino magisi kay dili naman sa elastic. So kung mao ni kang ang tao nga mudawat kang Hesus og sa iyang pagtulunan, kinahanglan nga flexible o ready siya to understand and ready to embrace the teachings of Jesus. Now, kung sa may mga teachings ni Jesus nga bisan gani kita karon, maglisod pa man ta pag-embrace. Naapata sa katong tudlanan sa bino sa mga Parisiyo sa pananglitan. Kanang ingon ni Jesus nga pasayloon ang mga makasasala dili lang 7 times kundi 70 times 7 kundi buti pasabot indefinite way utlanan nga pagpasaylo. Kita di pa ta makadawat ana bisag dugay na ta nga na Kristiyanos. Nganuman gusto man nato nga patyon ang mga makasasala. Muoyon man tas tukhang. Muoyon man tas death penalty. Dugay na ta nga Kristiyano, pero sama pa ta sa bino katong suda nagbino nga karaan nga dili makadawat sa teaching ni Jesus. Kana dito, unya karon sa teaching ni Jesus ang gihiusa sa Dios dili pagabulagon sa tao, pero daghang Katoliko pabor sa divorce law. Dili pa ta Kristiyano in the sense of true receiving the teachings of Jesus. Daghan pa nga atong mga gitudlo ni Jesus nga di pa ta ready. Unya mo claim ta nga we are followers of Jesus. Ingon si Jesus ang follower niya ukab ang kasing-kasing o ukab ang huna-huna nga modawat sa bagong pagtulunan. Kadaghanan sa ato na imong Kristiyano tungod kay natawo ta nga Katoliko, natawo ta naanad ta nga Katoliko, ingon ana apan sa atong pagkatinud-an na gyud nga pagdawat sa pagtulunan ni Jesus, wala pa. Daghan pa nga mga Katoliko nga wa pa modawat sa pagtulunan ni Jesus. Kanang ingon siya nga pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Daghan pagihapon ang maghuwat nga sila maoy duolon or mga pasaylo. Apan ang ingon sa Ginoo, mopasaylo kita daan sa dili pa sila moduol. May bitaw si Jesus sa Gospel of St. Matthew nga, kung pasayloon ninyo ang mga nakasala ninyo, pasayloon sab mo sa inyong amahan nga tuas langit. Kung di ninyo pasayloon, di sab ka mo pasayloon. So bisag wa pa na mo duol nimo, forgive. Bisag wala pa na siya mato nimo makighusay o magayog pasaylo, forgive that person. Apan kita ato pa manggidala-dala ang kasuko, ato pa manggidala-dala bisag asa tamo adto, mo nang ang atong mga naong yat-yat kaayo kay bugat na ang gidala sa imong kasing-kasing. So mga igsuon, ang pagtulunan ni Jesus, mingon siya nga siya ang reason for our joy. Unya kadtong modawat kaniya kinahanglan ukab nga kasing-kasing og ukab nga huna-huna aron ang iyang pagtulunan matidlom sa atong kasing-kasing og atong masabtan. Kung di pa ta kasabot, mangayo ta sa Espiritu Santo sa kaalam, kahibalo og sa pagsabot kanang tulo ka gifts, wisdom, knowledge, and understanding to help us accept fully the teachings of Jesus.